Hello everyone, for today's video magagulay dito ginataan. So kini mga gulayan ni mo ani siyang mga sagol, mga sweet corn, dahon sa kalabasa, okra, ug talong. O kini siya makita lang siya sa palibot ang uban gipalit. So atong abrihan na ang atong gasol ug atong pandaron o tama-tama lang ang gakuskon para dili kayo siya mapagod. Then pagkahuman na ato ading butangan og mantika ka ato ang gisahon para lami jud kaayo ang atong linuto ato sang pagi og kanang gisa bago nato ilunod ang tanan. So after magagisa, so ato nang lunod ang atong talong ug ang atong okra ato nang ilunod. Pagkahuman ana ato ada yung ukay-ukayon. So dari wala daay kaayo nato napakita nga giukay natong may pero ginaukay na siya o ukay murag nag-ukay-ukay. So ako to ukayon para ato yung malasahan ang mga lamas. So after na ato adayon gibutang ag asin og ato ading i-magic. Oh, magic. So after ni ana ato adayon unsay sunod ani? Ato dayong butangan og gata. So gilunuran na day nako na siyang sweet corn, wala lang napakita sa video ug dili lang nato hotdon ang atong gata kay unya ato pang lunuran ni after nga mabukal. Then after ana ato ding ilunod ang ato ang dahon sa kalabasa. So atong dahon sa kalabasa naa lang jud sa likod makita. So pagkabukal na dili kay nato siya bukalon para dili kay nato dugayon para dili kayo siya mantika-mantika. Then after ana kung hapit na siya maluto ato din ilunod ang katong gibili nato nga gata. So para lami jud kaayo siya. So pagkabukal ni ana pwede dayon nato siyang haunon. Ug kana lang guys, thank you for watching.